Tag matalom nun maunig kabanhawan diri sa lungsod sa Matalom guys. Maunig Palihog mangluhod kabanhawan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, maunig pagampo update sa dilipaang Santos nga muna misa guys. sa ngalan samahan sa Manang- anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magagagahom mo kanunay buhi nga Dios, nagadol ako sa sakramento sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo. Ani ako masakiton ngadto sa mananamba sa kinabuhi. Mahugaw Ini ang ngadto sa pagsugat kahayag diri nga walay sa katapusan. lungsod sa Matalom. Kabuos ang nagkinahanglan ngadto sa Ginoo sa langit ug Okay. yuta. Ginoo, sa imo na kong pagkamangihatagon, ayuha ang akong sakit, hugasi ang akong kahugawan, hayagi ang akong kabuta, hugna sa kayuhan ang akong kapobre, ug hatagig sapot ang akong kahubog. Dawaton untan ako ang pan sa mga anghel, ang hari sa mga hari, ug ang Ginoo sa mga Ginoo, sa mapaubsanon nga pagtahod, sa kaputli ug sa pagtuo, sa paghinulsol ug sa gugma, ug sa hugot nga pagtabang ug Atong hatagan sa masipang palakpakan atong mahangay lahat.